Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay Papa. Oh, shit! Salay problema do. Hilom na! Ulo ko gusto ko dong. Ito na nagani ko. Di ko makatugot apyot na may makaamong sa among relasyon ni Corina. May tabo ng may tabo! Salan dong grige. Ay, salamat kay kamay na lang ang nipiling sa kong lapanan. Kinsa tong miadto sa likod, Miles, gaburag na mati na ako. Unsa ma? Wa kang kadungog sa akong gisulti? Uwa, kinang labaman ko. Unsa man? Matod ko, kinsa tong miadto sa likod nga murag na mati na mo ni Tito Greggy ni mo. O sabay gikasukan ni mo, Corina. Kung wa mo'y gipanagsultihan si Greggy nga dili maayo. Ma, Nausa ka ba? Nga iapil-apil man nimo ang mga bata. O sabay mahimo nilang sayop kung wa tuyo ang nakabati sila sa inyong gipanagsultihan ni Greggy. ambot ni mo, ma. Ambot ni mo. Tanawa lagi ning babayhana. Unsa man tos mama la? Nag-away mo? Nakabati ka bang nangaway kong mama nimo, Miles? Wa. Wa magkahadi ay. Sa ato pa, wa mi mag-away. Nasuko man lagi to siya. Ugas ta ko iyang gikasukan. Ay, ambot ang inahan ninyo, Miles. Wa na ko makasabot ang inahan ninyo. Kung ganong nangita gud sa problema aron lang maguba ang inyong pamilya. Unsa nang imong gisulti la? Wa ko kasapot. Unsa na la? Asa man tos mama ko rin kuya? Nawa lagi. Ambot ato niya, Miles. Unsa man ka kuya uy? Isamot man ko kalibog ninyo ni Lula. Hasta si mama. Nabot, kung nganong sige na lang na siya kasuko. Kamay lang si Piat na to. O bisan gani, dili ta si Piat. Kasapan dayon ta. Lahira kayo ni Papa Pransing. Ay, gilak-gilak diya. Gimingaw lang noong kong Papa Pransing. May pasiya, tinangga pa kayo ta. Pero si Mama, mayo lang sa una. Pero karon, lahi na kaayo. Kilam na na ba? Ay, gilak-gilak na na. Pa Pransing, uli na dari sa ato pa. Uli na. Kaluoy sa akong mga apo. Labi na gyud si Miles nga inosente pa ing taon kaayo. Wa taon siya kalibutan ko na. Unsa ang nahimusa sa iyang inahandya nila. Kung mismo nangadto sa ilang amahan. Sakay mo itong malhabal si mama ninyo Corina Dudot. Asa man siya paingon, oy. Aw, ay lain. Tigba ka yan. Oh? Ansi, tigba ka yan. Kanang, kuwan ba? Kanang... Kanang sabong-sabong sa manok. Nga itari gani, mau na. Ingisi may naong ganoy. Mana pasabot ana, noy. Ha? Ah, sige, sige. Kanang laibot ako ipasabot, oy. Pagi, klaro ni mo sa. Pamakay Oy, klaro kaniot sa Dudotski. Kung si Papa Pransing ito ni mo. Dudotski. Ha? Si Papa, naisyot. Hain,
Hay, Noy. Ano na, katoy, ha? Katubang gusto kayo balabal. Ayaw ka na pag binuang, Noy. Lagi, magkamutuo noon. Mag-inam mo, dyan na siya, eh. Namawoy, kamom ko daan. Ay, ni mo na isyot. Wadya, klaro. Kinsa to nga drive at balhabal utek? Nga, di pa lang kayo dugay kami larga? Si Talio. Si Talio? Talio. Si Talio. Talio ko nga driver sa habal-habal. Ay, bigyan bitawang habal-habal ang gidriban gani. Way, utik ni mo utok, oy. Ay, halibo na lang ko na mo. Munta na taglain, be. Munta taglain dudot kayo. Way hanaw ni sa utok. Way utik. Tiyugo. Ikaw, Joko. Musukir, bay. Kamay lang kulat taho na kung di pa musukol. Unsa imong gisulti ka? Unsa? Ang isulti? Hagok. Hagok. Nakabante. Amaw! La, si Kuya Dudut ay niingon nga nakitaan ko no ni isit si Papa nga miani sa ato dapit. Naunsa man ni si Miles noon? Unsa man ni si sultihan, Noy? Wako maingon na si Papa Francing ang nakita ni Noy isyot. Mingon si Noy isyot nga mura ko nung si Papa Francing katong misakay sa habal-habal ganina nga amo nakitaan. Way klaro nimo Kuya oy. Ikaw maway klaro. Nakakita ka mismo sa giingon ni Isus Dudot nga mura kunog si Papa ni mo, Pranseng. O lala, nakakita jud. O niya sa imong tanaw, si Papa Pranseng yun ni mo. Layo naman la. Unya, punan pa nga misakay tong tao habal-habal milarga. Wala ko kaklaro. Ay, mutuo ka man anang Isus Dudot. Wa man ay tinarong ay pulos man lang na inamaw ng tawhana na. Maakit lola, kay maraman na siyang naibog ni Mulano. Hoy, Miles! Pudro ka lang Wajil, raro ni Miles. Wajil, raro. Gihanaan man imong babag tong habal-habal nga akong gisakyan. Naipong na Ginoo to nag-drive sa habal-habal kung nganong mura siya imong gibabagan. Kaya nagdali ko nga makabalhin kalas kong auto, Corina. Sabay buot mong isulti nako. Ay, manood hotel. Aron magkasulti tagmayo. Kregi utang buot. Kung maura ni matuod mong tuyo sa pagpakikita nako, lahi ang akong tuyo nimo. Seryoso ko. Mo ba? Ngano? Wa ka na mingawan ako. Sa akong mga kabuang nga pagromansa kanimo, Corina. Kregi. Yes. Daghantag panagsultihan. Pero gusto kong sa dili pa nato sultihan ang mahinungdanon kay mga butang. Gusto kong matagamtang pagbalik ang katamis o kanindot sa mga lawas. Gregi, nahadlo ko. Kaya itong katapusan higayon nga nagkakontakta, nalimot ko sa pagtumarog pills. Unya sa may problema na. Huwag man kalag unsay problema. Kung mo mabdos ko, unsa man? Nalantaw ba nimo kung unsay mahitabo kung mo mabdos ko? Di ba may katungod mong mga babae kung gusto ba mong mumabdos o dili? Unsay bot mong ipasabot? Kung masipyat gyud ka, kung mumabdos ka, di ba day mahimong ipakuha? Unsa? Nabuang ka na ba? Di ba ka gusto mumabdos? Nganong problemahon tama na kung mumabdos gyud ka? Nga pwede raman gining ipakuha bisag sa orasa. Shit! Ay kog inag-shit ha? Mao nay po nga di na ko gusto nga mabati sa kababae nga rin ako. Ug unsaon ko man ikaw sa pagsulti, ha? Unsaon? Bullshit. Tanawag kinsa kining mitawag. Si Francing? Di ka matikod ka? Maayog yung kisiyang manayming kung manawag. Nga kauban ta ka. Ayaw sikto pa ka. Di may mong di na ko tubagon ng suna kong higala. Greggy, ayaw siya tubaga. Akong i-loudspeaker. Greggy! Hello!
Francine! Musta? Hello, Greggy. Mahiwo ba ko nimong masugat sa pier? Kay nga no, miabot ka na din sa ato, ha, Francine? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!